Kabuseng. Oh, ini ata ron sa sapa sa napikot. Oh. Ano sapa dire sa napikot mga kabuseng. Oh. Oh, kita natin mga kabuseng. So limpyang sapa dire mga kabuseng. Itong mga niaging adlaw gabaha. Oh. Oh. Oh, ito mga kabusing oh. Muna dire. Sapa sa napikot ni. Oh. Kalimpyuhan na kayo mga kabusing oh. Pwede kang maambak oh. Oh. So, green mga kabusing oh. Grabe pagkat limpyuhan oh. Agi-ag mabaha. Mga adlaw oh. So, oh. May ako sa imabawaan ng mga kabusing. Oh. Limpyo lang kayo. Oh. Kanindot sa tubig mga kabusing oh. So, dire kaliguan ni siya sa una dire mga kabusing oh. Labhanan. Yan siya. Ano? O wala na may nang laba na ligo. So, daghan na siyang dalag. So, okay pa gyapon siya mga kabusing oh. Kay limpyo gyapon. Oh. Muna siya pa sa napikot.